Sausa Kaap. Ilaw ka ninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lorena. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa aming kinaguluhan. Balaman sa iyo ang lahat. RMN Drama presents Handumanan Sausa Kaapit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Makinig, sa kababae nga taga Manghulyawon La Libertad, Negros Oriental. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga Lorena. Uy, niya ni friend request na ako. Jer, ang iyang pangan. Ako na i-confirm. Maayo ni mo daghan akong friend sa Facebook. Mulakaw ka, te? O, nakuy atuon ka diyot. Ikaw na sa bahala din sa bay, ha? Mabalik na dahin ko. Sige, te. Mayo noon niya nilakaw si ate. Kaya magalingaw kong Facebook. Uy, kadaghan naman dahil sa nag-message na ako. Ako ning pang-replyan, B. Wala. Nanapag pa ning bago na kong friend nga si Jer. Hello? Hello, kumusta? Okay naman. Salamat din, Lorena, sa pag-accept mo na ako sa akong friend request. Grabe ha. Gibundak mo ginang akong pangan. Di pa diglor lang. Sige, sige. Lord na lang. Usban ako. Salamat sa iyong pag-accept. Okay ra, uy. Ganahan man sad ko nga, daghan kong friends. Oh, parehas ita. Pariya, okay na mo nga mag-chat-chat, ha? Okay, kaayo. Kana pa mo daghan akong friends sa Facebook. I love you, Lord. Kuyawa sa di mo, Jer, uy. Dinhi mo gyud ka manguyab sa cellphone. Gamitan naman ko ni mo voice call. Ganun ko di ay. Uso na ron ba? High-tech ka biyata. Uso ng internet. Sige na, Lord, sugtan ako. Ako pang una-unaon, Jer. Kung angay baka na kong sugton. Unsa gaw Lorena? Naay nanguyab nimo? O lagi gaw, Jen. Unya, imo nang gisugot lang. Wa dong, uy. Ano mo man imo sugto? Bitaw gaw. Sugta oy, aron makasuway sa kag-uyab. Lain man gud kayo sa cellphone ra man gud siya nang uyab nako. Ako pa nimo, Lor, imo nang sugton. Aron inikita ninyo, uyab na mo. Tinood, Lord. Imo rin gisugot. O lagi, uyab na ta. Salamat kay Lord. Ngayon mo rin kong gisugot. Salamat ka kayo. Tinood nga ako na balitaan, Lorena. Nga nag-uyab-uyab ka na ko, no? Ote, Okay raman ang mag-uyab-uyab ka. Basta ayaw lang kapasagdi ang imong pag-eskwela. hindi na mahitabuti, uy. Nagtarong man ko sa akong pagskwela. Maayo noon. Kung mahimo, ipailan anak ko ang imong uyab. Oh, come on na. Magkita ta. Ha? Magkita ta. Masuri ko na sa inyo. Aron na, may nailasap na akong imong maguwang. I-chat na lang ako kung asa nabitang inyo, ha? Oh, kagwapa din mo sa personal, Lorena. Ikaw gyud. Ayaw panaway, uy. Tinood bitaw. Mas gwapa ka sa personal. Og swerte ko nga, nakauyab ni mo. Ayaw ba ko binuangi, Jer, ha? Karon pa ba ako makasuway, uyab? Dili na mahitabo, Lord. Kay love, kay tika. Basta ka ng imong uyab, dire, Lorena. Aron mag-snack na. Dali na, uy. Gitawag na to ni ate. Maayo gani kay nakapalit din ko sa gisugo ni ate na ako. Magalit ko kay basig tuan na ron si Jer sa bahay. Mupalit na batog nga dito. Ayaw, magigalaw ka! Nagubagik ikaw? Ano likap mo na? Si Jer man ang naglakaw. Huwag nakuyog sila ni Angela nga ako sila. Tinood lagi, di ka mo tuo. Love lagi ka na ako. Lagi, Ay, buti pa sa buti ni. May laing uyab si Jer.
Di ka saligan, Jer. Baka akon ka. Lorena? Lor! Iya ko nakita. Bahala ka diha. Paspasan ako ang akong paglakaw. Ngano ni amang ka? Gusto lang mga iyo pasaylo sa akong gibuhat nimo. Sa imong pagluib na ko. Ingon ka love ko nimo. Unya nga namang ita man kaglain. Natinta lang ko, Lor. Pero okay na. Ako na siyang gibuhagan. O kung sa'y gusto nimo. Ngaway mausap na to. Jer. Lang, dali ko gustong ibo kong buwagan. Maluoy ka. Nagsalig lang yung kada. Nga love ti ka. Sige. Ako na lang ka pa sa iluon. Pero, ayaw na gipagbinuang na ko, ha? Oo, Lor. Ako na ipasalig nimo. Panya, kumusta naman mo sa imong uyab, Gaw? Okay na, Gaw. Nagkalalis lang mi sa una, pero nasettle naman sa damo. Maayo hinuon. Usa mag-itsura ni imong uyab. Patanaw ka sa taon na, uy. Ay da, ayaw na lang, Gaw. Imo niyang sawayon. Ikaw, good. Unya, kumusta naman ka? Okay ramong good ko. Malipayon ka pa sa itong panag-uyab. Oo, Jer. Malipayon. Kaayaw ko kay wa naman ka magbinuang na ako. Natinta ko ato eh. O gina-gina tabo nga, magbinuang po ko nimo. Kay pinanggap di ako nimo. Salamat, Jer. I love you. I love you too, Lorena. Ano sa may nahitabo ining Jer nga? Wa naman mapakita na ako. Sa una, hapit kada semana siya manis amo. Pero karon wa naman. Ano sa makahinay tabo niya? Nabisi lang tingali ito imong uyab, uy. Ikaw, no? Dali, sige kami ngawon, uy. Ay, kuan ikaw. Nanabay ako'y uyab. Sure, uy. Ay, lagi. Di maninuin ka mo to, uy. Asa man rin mong uyab kay himbisa na to? Sana isda kay mong himbisan. Kuyo kinunta sa amo kay mamisita man siya na ako kada gabi eh. Sige, Gaw. Mukuyo ko. Tanaw na ko na mong uyabon. Gwapo ba na? Dugaya sa dining Jinjan nga nagsugat siyang uyab, uy. Kilaay naman noon ko. Mapauli na lang ko, eh. Kibasig mangita na to sa atin ako. Gaw, Nanami! Iabot ng maldita, ay. Gaw! Mauna akong giingon ni mo, Gaw, nga akong uyab. Ila-ila mo. Jer? Lorena? Tempo. Kabi, so good? Managaila mo? Kuan, kining... Managaila mo sa akong igagaw, Jer? Kuan, kining... Ako siyang uyab, Gaw, Jen. Usa? Kasalbahas ko ni mo, Jer. Di mo na aming gilumpong? Ay, kuan, ay... Abin akong nausab na ka, Jer. Maura man na gihapon ka. Diyan na mo. Gaw! Gaw, kadiyot lang! Gaw! Salbahis ka, Jer. Ayaw ko guniti. Pabinawa na ko. Kung sabi ako paminaw ni mo, ang imo pagtamangingilad. Lor... Paita ni mo, uy. Sa una nga, nanguyab ka sa imong silingan, gipasaylo ti ka. Ug ni saad ka nga, di nakamusab. Unya, unsa naman ni ron? Nanguyab mangyapon ka, ug ako pag yung igagaw. Pasalo ako. Huwag ko may bawo nga. Imo pa rin igagaw si Jill. Usap-usap. Binuang na to akong papunguyab niya niya. Iyam sa kong gisugot. Dili na ko, Jer. Makigbuwag na ko ni mo. Lorena, ayaw na. Grabe kayo ka, uy. Nagsalig ka nga, love, ti ka. Magingana man ka. Di na ako ni kaya, Jer. Oo, ang kuno na ko nga, love, ti ka. Huwag ako may baw kung unsay na ani mo nga nung nibati ko gugma. Pero nini mong gibuhat na ko, pugson ko nga kalimtan ka. Dili na ko. Surrender na ko. Huwag ipadayong inyong gugma ni Jen. Kaya di na ko manghilabot pa ninyo. Lorena. Ang kuno na ko, dako ang akong gugma ni Jer. Pero sa iyang gibuhat, gipugos ko ang akong kaugalingon sa pagkikalimot niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad niining akong tampo og more power sa RMN. Mao kita mangigalan kaagi ni Lorena nga taga Manghulyawan La Libertad Negros Oriental. Ban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, wala man sayo ang lahat. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga hikala at mga sukinti paminaw, kinasigasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit.
I-address lang nining tulumanon, handimanan sa Sakawit, care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa Handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handamanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Michael. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ng guruhan, pusong ligaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maganing usa ka lalaki nga taga Manay, Davao Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Michael. Sige, magkita ta. Sige. Haya, gino'y kuya, uy. Dagan kayo manuwag niya. Nga, napagay mga textmate. Bye-bye. I love you. Uy, Michael, ikaw maguday na. Nakay-tuyo na ako. Kuha, kuya, uy. Nalingaw lang kung nagtanaw ni mo nga nakay gika-story sa cellphone. Aw, mo ba? Nga naman, ikaw di ay, wak kay ka-textmate? Wala lagi, kuya. Grabe naman sagka. Ulitaw ka niya, wak kay ka-textmate. Wala lagi, kuya. Pangita, uy, araw malingaw ka. Laaya gini matay tiksan eh. Tibok adlaw giting tingog ako cellphone. Ay husto. Ano ka ba ko magkahuna na ini? Ha? Magkuha ko og number sa cellphone ni kuya. Mahito si kuya kay daghang textmate. Pagka-timing kay naligo si kuya. Unya, gibili ra yung cellphone. Magkuha ko og number. Unya akong tiksan. Ay, may reply ng number na akong gitiksan. Huyo. Saan mo nagkuha ang number ko? Ay, Tagalog man eh. Di ba ka nilalaki? Akong tawagan, be. Hello? Hello? Sino po sila? Alam, kay babae. Hello, ako si Michael. Gusto ko lang makipagkaibigan sa iyo. Pwede bang malaman ang pangalan niyo, miss? Sure. Just call me Chantal. Chantal? Oo, kuya. Panay pangalan sa kong bago nga amiga ron. Maayo kay naka-textmate na ka. Di man sa number niya. Sa imo habit ang cellphone, kuya. Bangas ka. Nanguha di kag number sa akong cellphone, do. Ang nga, magkuy-textmate. Kunya, ikaw naaman. Mawa nanguha na lang kong number sa imong cellphone. Ug mao na ni ron. Nagkatiksa na namin si Chantal. Kuya, ano nagtext si Chantal, kuya, ha? Sige. Imo lang na. Mayo gani, pa ko ka-text ana niya. Di man ikaw number na niya, kuya. Narongsen na siya. Ako lang sa gisave. Oh, mao ba? Hoy mga anak, dali na mo eh. Kaon na mo dire, kay malate mo. Di na, kuya. Itawag ng mama. Tara, mga na ta. Basta, kuya, ha? Isaan na ko nga. Dili ni mo tiksan si Chantal, ha? Lagi imo na na. Basta isaan na ko ha nga. Imo na nang mauyab, bayana. Oo, lagi, kuya. Ako na isaan ni mo. Ako nang mauyab si Chantal. Kumusta naman ka? Okay ra. Guwapa gihapon. Kumawa mo lagi kang binisaya lagi. Abi na kong Tagala ka. Taga Manila manggid mi. Pero nipaling nami diri sa Davao. Mao magkamaw ko mo binisaya. Mayo noon kay Bisaya di ka. Aron dili mahurot ang akong Tagalog kung magistorya ta. Nahadlo ka nga mahirapan ka sa kalisod. Siyaw man di ka. Gamay. Siyan. Kining na ako isulti nimo ba? Ayaw ka suko ha? Oo, sama na. Bisan tudog wati ka makita sa personal ba? Pero gaano kay akong buot nimo? Michael. Mao na siya. O bisan din sa cellphone, dili ko mawo nga musulti nimo nga I love you. May chance ba ko, Chantal?
Ikaw ba, nanguyap ka na ako nga, pagkanita magkita sa personal? Kung saan naman ako magkita ta, unya di ka ganahan ako. Bahala na. Basta sugta ko. Sige na siyan. Kay gusto na ko nga inikita na to, uyab na ta. Unya na lang ko tikasugton kung magkita na ta. Ay parehas na magunagod. Sugtong ko nimo karon o dili. Mura magyapon ng suguta. Inikita na to. Mura magyapon ginang suguta bisag unsaon. Mga sugtan lang ko karon. Ikaw ha? Sigurista kay ka na? O sige na. Ako na takang gisugot. Tinuod, uyab na ta. O lagi, uyab na ta. Salamat kasyan. Mo ba? Uyab na muli Chantal? O kuya, iyan akong gisugot. Oh, iya. Nagkauyab man akong manghod eh. Ikaloy ang taon kuya. Di mo nagkita nga. Nagkauyab naman mo. Wa pag may magkita kuya. Ha? Nagkauyab mo nga. Wa pa mo nagkita. O kuya, nagkauyab namin sa cellphone. Muray gidangat. Unsa naman lang kung magkita mo sa personal? Nga, basing kimpang nga o di ba libat? Kuya. Di naman ko makatusay sa gisulti ni kuya eh. Kuya, tinood ko nalibat si Chantal, di ba kakimpang? Nga, maglisod na kubiya niya, kaya uyab namin. Hala, si Chantal ang nanawag. Hello? Hello, Michael. Kumusta naman ka? Okay naman siyan. Ugma ba? Musuri ko sa Baywalk. Gusto ko nga magkita ta. Ha? Magkita ta? Oo, gusto na ko nga magkita ta personal. Kailain mo gud kaayo, uyab ta, unya, wag ito magkita. Okay na ba nimo nga magkita ta? O sige ba? Sige, madto ko. Magkita ta siyan. Asa makadapita si Chantal? Ganun na naman ko din nagbarog-barog. Si Chantal yung nanahod. Hello, Chantal. Hello, Michael. Asa naman ka? Ganun na ko din eh. Dara ko si mong luyo, oy. Oh, wala. Si Chantal? Ikaw ni? Oo, ako ni, si Chantal. Nga naman. Kapahagod ni mo. Thank you. Dali, mangita tagapit nga magka-istorya tagmayo. Huwag ko magtuo ngayon, anak, kabalik ka gwapa. Ayaw pala bigdayag diha ha. Kay mugaraon niya ako. Tinuod lagi. Gwapa ka ika. Ikaw, gwapo man sab ka. Salamat. Taliaran ang labay sa panahon sa. Walang hibaw eh. Hapit ang dayo sa katuig ang atong panaguyab. Mao gyud. Ay, Oh, ansa man ka? May problema? magalagyo na gyud ta ini, Michael. Ha? Ano naman? Mao mong gusto ni Papa nga ato ko pa eskwelahon sa Manila. Unsa? Pero ayaw lang ko daw kaguol, Michael. Kay kung mahumanaw niya ko og eskwela, mabalik naman ko din hi. Nya, kano sa mga kamularga? Ugma na dayon. Chantal, anak, Oh, Pa? hindi harap ko nangita ni mo. Di mo pa uli na ta. Pa, si Michael. Ah, ikaw des Michael? Ang uyab sa akong anak. Ngayong adlaw, sir. May adlaw sad ni mo dong. Guwapo ka man da isab. Abi ni mo, wa ko'y pagsupak nga magkauyab mo sa akong anak. Apan kinahanglan nga muhuman una ka mo sa inyong pagskwela, ha? Salamat, sir. Ana, sige na. Mamauli na to, Chantal. Kaya mangandam pa ta alang sa iyong paglarga. Naunsa man ka, uy. Kuoy kung kanang naong ni mo. Kasi may tila mag-uul nga pila na lang kauros. Malayo naman ka na ako. Kaya madto naman kag Manila. Sige lang, Kut. Gisalugtuan ako sa layo. Magkunta kay maghihapon ta. Basta isa na ako ha. Dili ka mangitaglain dito. Kung tuan ka sa Manila. Promise na ako ni mo, Michael. Salamat, Chantal. I love you. I love you too, Michael. Bilarga sa Manila si Chantal. Kaya dito na siya mapadayon sa pag-eskwela. Apan sa gihapon, nagpadayon ang among communication. O nagpadayon sa ko sa akong pag-eskwela. Dili na lang kutob, daghan salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga igalang taagi ni Michael nga taga Manay, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalohan,
Pusong Ligaw. Ang mga kaagay kibata nagduwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gabawin sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpanood.